Aniya ang mga balitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Napuno og emosyon og kababalaghan ang debut party sa usa ka dalaga sa Batangas human nga gituuhang nasudlan sa kalag sa namatay niya nga amahan ang iyang kuya atol sa 18 Roses Dance. Ang gibirthdehan nga si Aria May de los Santos wala magdahom nga tawagon siya sa iyang angga nga ang iyang amahan ra ang kasagarang mo gamit niini gikan mismo sa iyang kuya nga mao iyang last dance. Samtang nagsayaw, mihilak pag maayo si Aria ug ang uban niyang mga kabanay. Giingon nilang wala kabalo ang kuya sa iyang gibuhat ug wala siya nahinumduman pagkahuman sa sayaw. Nasairan nga napulo ka tuig na ang milabay sukad nga namatay ang ilang amahan og grade 3 pa si Aria ni adtong panahona. Gituuhan niya nga samtang nagsayaw sila sa iyang kuya, misulod matod pa ang kalag sa iyang amahan, sa iyang kuya aron nga makig-glass dance kaniya. Giila ni Aria nga daghan ang wala mituo sa panghitabo og nabash pa siya pagkahuman niya kini nga i-post sa para kaniya. Importante nga na-videohan ang moment o nga bisan wala na ang iyang amahan, nakauban, nagakos o nakasayaw niya atol sa iyang debut party. Sa laing detalye, usa ka 21 anyos nga babayi gikan sa United Kingdom ang nahimong pinakabata ug unang babayi nga nag-inusarang mibugsay patabok sa Atlantic Ocean gamit rang gamay nga bangka. Si Zara Lachlan mibugsay og 4,366 ka milya gikan sa Lagos, Portugal padulong sa Cayenne, France, Guyana. Ang iyang biyahe milungtad og 97 ka adlaw. Tungod niini nakakuha si Lachlan og tulo ka titulo sa Guinness World Records. Ang una niini mao ang unang babayi nga nakabugsay tabok sa Atlantic gikan Europe paingon sa South America. Ikaduha, pinakabata nga ginusarang nakabugsay patabok sa Atlantic gikan sa Europe paingon sa South Korea. Ug ang ikatulo, pinakabata nga babayi nga ginusarang nagbugsay patabok sa bisan asang dagat. Gawa sa grabe nga kakapoy kapulaw, kinahanglan niyang mubugsay og halos 17 ka oras matag adlaw ug magpahulay lang siya sa mubo nga oras nga ang iyang pagtulog dili molapas sa 90 minutos matag higayon. Sa laing detalye, gikalingawan sa karon sa mga netizens ang kuha sa video nga duha ka bayawaka nga murag naggakos. Nahitabo kini kaniadtong September 23 ning tuiga bandang alas 4 sa hapon sa University of the Philippines, Visayas sa Miagaw Campus, Iloilo. Sumala sa uploader, bisag murag naggakos ang duha ka bayawaka, giklaro sa biologist nga higala niya nga usa kini ka combat behavior kung nagailuganay og teritoryo ang mga bayawaka. Apan wala malikayi sa pipila nga magkomento nga nanggawas matod pa ang mga bayawak dungan sa giatubang nga dakong skandalo sa gobyerno sa nasud kalabutan sa flood control project. Dugang pangbalitang espesyal o sa kapikoy nga ginganlan og baby ang mibalik na sa iyang tag-iya human kini nga mulupad palayo atol sa usa ka camping trip sa Chicago suburbs. Ang insidente nahitabo sa Bullfrog Lake sa Palos Hills miaging weekend. Human sa pagkawala sa pikoy gipasidaan sa pamilya. Ang mga residente pinaagi sa social media aron madanayan ang maong langgam nga wala magikan sa mga dapit ug adunay pisi nga nakabitay. Natong September 23, nakadawat og report ang Chicago Bird Collision Monitors o sa ka-local rescue group nga dunay makaw nga nakitaan nga nagkaon og manasanas ibabaw sa sakyanan sa Willow Springs. Didto dali ra nga nadakpan ang PC og nakakontrolar ang pikoy. Nalawas og napabalik ang halos 9 ka tuig nga binuhing pikoy ngadto sa tag-iya niini. Sa pikas bahin, aron nga makunhuran ng gasto o sa kababayi migamit og talagsaong paagi sa rihang mipalit siyang isda sa usa ka tindahan sa Guangdong, China. Nakita sa CCTV camera sulod sa tindahan ang babayi nga nanakop og buhing isda sa fish tank. Hinuon wala niya diretso nga gisulod sa tangke ang buhing isda nga iyang gikuha, hinuon gipahimutan kini sa yuta og gitumban hangtod nga namatay. Iyang gibalik ang patay nga isda sa tangke og mikuha laing isda og gitumban kini pag-usab
usab aron mamatay. Matod sa staff sa supermarket, gibalhin sa babae ang isda nga iyang napatay ug dahil nangayo og diskwento. Giingong ni insister ang babae nga katunga lang sa presyong iyang bayaran kay rason nga wa na sila'y kinabuhi dihang nakuha niya kini. Lain pang balitang espesyal, unicorn in the cat world. Ingon niini ang paghulagway sa usa ka iring nga ordinaryo ra tan-awon apan nadiskubrihan sa tag-iya niini nga talag sa ragyod kini sa dihang gidala niya sa veterinaryo aron nga man-neuter sa Pangasinan. Giingon nga ang iring adunay tulo ka color sa balhibo, itom, puti ug orange nga mao ang pattern sa kaliko nga mga iring. Apan ang labing nakapakurat sa veterinaryo kay nakita niya nga lalaki ang iring. Subala pa nga talag sa onra kaayo nga adunay mga laki nga kaliko cats. Usara sa matag 3,000 ka kaliko cats. Gikabutyag usab nga kadaghanan sa mga laki nga kaliko cat adunay mga problema sa kahimsog og dili magdugay mabuhi. Hinungdan nga nalipay ang tag-iya niini pagkahibalo nga himsog ang rare cat nga iyang nakita. Sa ubang kanasuran sama sa Japan, ang kaliko cats giisip nga magdala og buwanas o swerte sa negosyo. Magkabombo mo ka na ang mga balitang espesyal para kaninyo para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo